Habang naswekin kinugliha. Habang swekin kami sa klase. Good morning na tantanan guys. Mazong buntag ka natang tanan. Padong may speakers ka mag-abrin guys. Sadyo sila ron. Tidak mabrihan dari. Susi. Susi yan. Home sweet home. Pabutangan na na kuan. Dari ba? Butangan dari o kanang na ay samintuan sa ari-dari. Yung tikanganan. Karong di ta magsilutik ang kasi bako sa mga dawhog ta. Dari ba guys? Butangan na dari samin. Tikanganan. Kaya arong. Ha? So, hapong adlaw anahaman na sila dani og. Adari na madapit imong atiwasan og kuan gab. Kanang na ay liha dari. Dani na laman. Tantong mana ho. Dari na lam dapit may tiwasan ng papagabril og liha. So og diri nabutangan na ray dari gahapon guys og napintalan na dari gahapon og off-white, no? So karon day applyan pa ni utro. Nahanto dari kadong nagawas ang butangan og off-white. Okay, thank you Lord. Hapit na kadzud. Hapit na kadzud Lord. Hapit na mahuman. So hapit na may makabalhin sa Mumbai. Nabihan ba guys karong kasi daghangin ba? Fresh. Okay. Hapit na. Yellow oh. Ay rin mabrihan dari kanang day nagbaba ang kari. Namday damba na rin nag-atang. Hindi ay. So, hapit na. Hapit ang yun, Lord. Salamat kaya dyan ni tanante. Hapit na gajud. May makabalhin na rin. Thank you so much. Yan na. So, humana ni Dani ang jaw pintal. Sa pawan pa may pintal ni. Kani. Off-white. Diyan. Diri ni humandad to dari na tabok na dani mahuman na dani no sud kara dani mahuman pud na dani pintal ha ay thank you today ni salamat sa Lord tuwa na sa pagabres sa mga budikdik. Good morning guys nagsumantag may dog man samna ay ginoo ni didi ko ng dog ako lagi enggak so manok dari so manok dari di nama abre dan di nama abre kimi di nama abre na day mi nagakatang agdamba diha Dik, good morning. Morning. Kasaya mo? Mga ano mo? Mga ano mo? Mga ano lagi mo ron? Na, maak magkahoy. Halday, halday. Sabi. Ahaw, na naman yung abot sa imong agtang na imong tuwa. Yung abot naman sa agtang na imong tuwa, bujik-bujik. Pujik-pujik. Pujik-pujik. Hindi ragtigtiwa sa ilahang salin. Chicken. Kaya may tigtiwa sa pagkaas mga budikdik. Tapos habang naswekin kinugliha. Oh, kana maburot-burot, hamli ah. Pagkila, hindi na mga burot din na. Ha? Hindi na kayo mga Basta nina.
Na, mura sa kag wet leading puto. Mura sa kag wet leading gamay. Dari no kay babaw kay ikaw may makaabot. Kaya na may tungkuanan. Nakadala ka matungko man ka. O, pilian lang na yung mga kuan ka ng mga burot-burot ba? Okay, start with brush. Oh, kare. Puro brush. Hagi ba ba? Humana pa? Ha? Ito? Nice na color. Maputi naman lang sa pagsto. Hindi ko ano. Maragag. Oh. Hindi. Ikatulo na? Nice na color. Sa tulo na ng kuan. Kahid. Na. Puti-puti na katang bukton. Puti. Nga ni. Ha? Dapat, nasa na ni? Pero ah. Tara ta. Nagkaputi-puti. Puti ng papa. Dali ka, dali. Ma. Batikin. Tara ta, ito tabay ta. Lagi. May tubig. May tubig. Oh. Takim ta. Ito tabay, mahugas sa plato. Mahugas yun. Nga rin nag-color, tapos pikas. Yan na guys. Yan na isang color of white. Ako ma. Come on. Dali, narata, aginay. Tabang swekin-kin kami sa klase. Friday na mo balikin, no? Sabi mo nanguot na mas kanat. Aray, kigwa ka. Kuot na mas kanat. Tata, tara rin. Tayo na rin, bili rin. Tata na, uli ata. Mahugas ta. Hugas kami sa mga hugasin. Kadaghan ito ang mga hugasin. Wow na guys. Ang kwartos mga kuyas. Wow, super nice na. Wow, very nice na. Diyan na dari? Sala? Mana pikas kwartos mga kuyas. Manaog. Basa pa ni pader? Mana? Kasi, oy, noko. Wow, very nice. Nagilang kwarto guys. Yan na. Nindot nagilang kwartos mga kuyas. Nasunod, dari na. Dari na magpintal karon, primer na dari gabno. Pahiran na nag-primer karon. So basinog mahuman na ni. Tomorrow baka mahuman na ni. Sa man nagiagi? Ha? Update mo ron na. Kapag ka na. Nga naman ang kamot mo ramang na nga ko. Ang pinas kuya. Update mo sila. Nice na. So agdari pa sa sala guys. Nga ni na og color. Hani, off-white na siya. Nga na. Ayan na guys, hapit na. Hapit na may makabalhin. Thank you Lord. Salamat ka dyan yung tanante. Makabalhin na may darhi. Hapit na dyan. Kunting kimbot na lang. Ito, nahuman na sila o kuhaan sila Papa Gabriel pang liha. Las Kuya Kinkin, tabangan sa Kuya Kinkin ganiha. Ang kadyo ka very good nga bata. May gusto na lagi ko na mabalhin. Ito, isang balhin na lagi ko na may dari. Manang ilihaan. Nindot tayo po sa malihaan kay mahamis. Ano? Nice ang malihaan. So, hapit na gazad. Thank you, Lord. Salamat ka do, Lord.
Hapit na. Hapit na may makabalhinda ni pohon. Dari kay atbang hangin guys na. Hangin ka dari. Mana hamba bago kana na. Mo na kahoy nga hamba bago. Kana guys na. Ana jay mga buwak nga yellow color. Hamba bago tree. Super init ang kalibutan. Ginoo ko. Dene guys, napintala na agdarhi sala. Ya. Dari pa? Oh, dia na taman dari. So agdari na laman mo iwak pa. Utrohan pa ni. Utrohan pa deh si guys kanini ah. Utrohan pa sa padungan to. Okay, so humana ang kwartos mga kuyas na humana pintal oh. Mana sa color of white. Ang color guys kani of white color. So daan na. Humana si darig pintal. Nja, ang ko human. Nagdari na laman mo itiwasan. Okay. Hapit na. Thank you Lord. Dan nate. Hapit na gazid. Mahuman. Gamay na naman dyan kuwang. So mga sunod adlaw guys. Napay ako ang handa ni buhatan sa bahay. Salamat ka dyan ninyong tanante. Di na. Grabe na gazin ka. Kuan. View na kaazo. Di na. Hindot na kaazo. Ihe. Ha? Isira lang kung napalit yun dyan. Di na. So, nice na sa kaadyo. Naka-view. Gini guys. Yung color. Pagkanindot na color. Danate. Nice na kaadyo. Huwag darin na laman mo iwa pa na kolore. Karang darhi. Ito pa doong ladto. So, hapit na na. Thank you kaadyo Lord. Daghan ka salamat ninyong tanante. Thank you so much, Kaadjo. Yan na. Nice na, Kaadjo. Kwartos mga kuyas. Ang mga kwartos nice na. Ang mga kwarto nindot na. Ito yung dari, oh. Wow. Ka-view. View na, Kaadjo. Hapit na human. Mahapit na mahuman. Balhin na midani pohon, guys. Balhin na midani pohon, te. Hapit na. Kuwang nga laman sa gamay. Paano? Nagbuot na dala. Naghaot na sila, no? Naghaot na kung yung laling. Nagkat na iling. Lagi pang lubog yung tawag siya. Bujik, bujik. Dik, dik. Budik, budik. Naman. Budik, budik, bujik. Hindi po ganito sa una tingin. Bisa pag di man nagke, tulong na sila kabuhan. Nagke na kuno buyag. Tali. Nagke na buyag kling-kling no. Humana ka maglabhanan. Sunod adlaw na pa labhanan.